Hello mga kapobri. Tanawa na sila, nangaon sila dira sa gawas. Nangaon mi, among sudan is tambang isda. Mao ni among sudan. Pinubri style, bahalag pobre, basta hilason. Oh, manok, sinugba, aras nil padandag, husubo day. May tilapia, bangus pa, oy, may tilapia. Og si Banisa hot. So, Kumain ka muna ba ni? kalamig po dito na buhay ay. Gisiparit ang mga babae, gisiparit sa mga lalaki. To dito sa kabilang baryo. Narito kay. Asa to ko aday, di ko ganahan ang manok day. Okay, ano gusto mo? Isda lang. Gamay ra kaunon ako kay nag-diet ko. Na may bangus dito. Gusto mo bangus? Gusto ba yan? Na dito. Luto ng bangus day. Ha? Luto. Kung naman to dito pa, wait lang. Tanggalin malakte. Dahit doon. Ila tong diram marinit na kahapon. Narinig ko kahapon. Masarap ba ya, nem? Tikman mo. Mga kapobre, lami kay mong kaon. Lagyan ko ng Pabaga lamis naw ani. gaga eh. Mao ni among sudan lami. Punit lang mo. Mga pobre, Gitog na o, confident kay kaon. Punit. Dalawa man to dai. punit na mo sa mong gikaon. Si Mel! Mao to No. Ang laki man ng katong labang nga Kaya nga malaki. napa may dugo day ang kuan day. Daga na, oy. Isda. Sige gina, tulog Gitagaan gani ko ni Ate Mila. Di man ta vampira. Mukhaon ta ni dugo. Isda ra na. Katong nilabay mao to marudugman na mo. Asa tong bangus nila? Di na day ka man year do. Remote na ako. Na-fired na. Hard na di ay kati. Katugnaw po diri Lorna. Ay nikulo ang akong giti sa katugnaw. Malamig. Malamig ang simoy ng hangin. Mga wala nagluto nagkaon-kaon na una. Mga kapobre, mga unta mga kapobre, punit lang mo diya kung gusto mo no. Ipadala lang ako sa hangin. Ate na kamo bangus. Oh, may sige lang. Wala di ang ano niya nagluto pagkakaon. Gaga pa. Nay manok. Nya kabaw mo is vegetarian ba ako? Vegetarian tapos ikaw Sama taong ka oy. Unsa may English isda day? Veggies? Vegetarian yan. dapat ba katuri ang gigaon ka. Bahala mo diay basta muhingot ko og 2020. Kaya 2021 na maron. Vegetarian bitaw ko tanawa kana day unsa din na vegetarian, vegetable man na. Di mo ko bukaw manok kay kuan bi ako vegetarian. Nya isda ra kong kanon. Basig manguhit na nimong isda kadugayan. Manguhit ang isda pistik ka nganong mikaon ka nako nya. Vegetarian man dai ka. Sir tabanisaw. Ayoko. Nalo. Ay loko. Okay na na. Lami pa kay bangos. Hindi pa yan ti ko kuya. Hello pa man day. Kasi ginpilo yan eh. Wag na Kini. Jo. Mga kap ay asa man itong kamera din namin sa tubangan. Wag na lang ibaliktad na natin. Punit lang mo diha. Mga kapob, to ay kuan artista. Turang artista. Tura. Artista sa mga Bisaya, mga Iringwa. Yung anak ko si Jimo. Jimo! Where is Zimo mo, Jade? Parang yung kaluluwa ko limitas ng ibang bansa. Punit lang mo dira. Tanaw mga kapob, kay vegetarian ko man, di mo mukha og isda. Parang yung kaluluwa ko ba naghanap ng mainit na parte. Ang init, nilagay ko nga to, di ko maramdaman ang init. Oh. Kung kalag nilipat na sa Mars, uy, asa ba to na? Malamig daw nga yun sa Pilipinas din. Malamig talaga siguro, no? Di ko mukhaon na kay bahan manok. Antay. Di ako. Kumain na siya. Kumain na siya.
Bukog ba nasangit sa akong Twitter. Angon sa? Bukog. Sangit sa iyong guitin. Inom ka tubig. Bakit Sige, ako wala man? saba good kaon good mo ning ani. Pwede ilagay dito tinext eh. Gagamitin pa ba to? Mga kapobre namin dito Tagalog. Batangas ilang lugar. Ha? Ano na? Pa na inkay. Ay, Mag-isda. ayun garod. Ayun garod. Yun si Nilpa, ayan. Yan. Anak ko yan. Ito po anak ko. Vanessa. Nya. Siyempre, pinag-ano lang ko na yun. Ayan, si Nilpa. Ayan, no. Si Nimpa. Ano yan mga kapobre? Tagalog yan. Garod ba? Kanang istoryang garod. Gusto ko yung mabuto ba, ma'am? Kaya tayo. Bakit kasi purong laman siya? Vanessa! Alangan magbili kung kuya, pwede ba hiwain mo lang buto na lang. Nalain mo. Vanessa, ayaw ko tagay kay vegetarian ba ako? Din ako busog na ko. Dahil masuka ka sa sinasabi mong vegetarian ka. Masarap talaga itong isda, hindi ka marunong. Sarap siya. Yung laman niya, ma-feel mo talaga sa dila mo. Pero kanang bangus day, kanang buwad, kanang isda day nga bangus, hinayon yung Ang back part. kan kaon ani. Ako, kaon. Kain mo buto, likod. Kain ka pa, rice. Day. Rice balon. Pizza. Hinayon ang kaon ka sakit ba ng bukog. Yung lang ko sa inyo, ako wala man. Nya, kinsay mo dako sa iring para ikarwas ang liog. Ito here. Kung may mabukog ba, dakpa na gym mo. Sa atin, gano'n din sa atin. Ngayon kita naintindihan. Ganon yan sa atin pag may Ano daw sabi niya? Kung Kumapukog Maganda ang manok na juicy, ang manok. Matikman mo Sinong juicy, kadakit no? na sinong uhuli ni Jimo? Ni Jimo. Kung wala si Mujin. Ako mabuang ko ba yun? Oo nga, naintindihan ko. Uy, sila Ate Mila, wak pa nagkain. Hindi, okay lang yan. Kung mabuto, matinik inyong liig. Hulihin na si Jimo. Kung wala si Jimo, si Mujin tura. Mawala si Jimo. Smile, Jimo. Mautos Mujin. Niya yung iring. Gipangalan mag Jimo. Okay. Kain te. Wow, wow. Dali ara maluto bangus eh. Kanina pa yan. Ah, Wa ako no to. bahalag pobre basta ilaso ng among isda, fresh milk, and Hilaw yung... naami isda, fresh milk. Ibang mo ulit doon. Dahil sa iningi sa bangus day. Ha? Iningi sa bangus, fresh milk. Milk fish. Milk fish day. Agay, sorry mga kapobre. Sabi ko, Jo, kung matinik kayo, Jo, hulihin ang pusa kung si Jimo. Kung wala si Jimo, si Problema, sino ang huli? Mujin. Tingnan mo. Awakan mo ng bas. Ang plato mo. Hala, kadato. Kadato tayo mo sudan. Dagang kami sudan. Bahalag pobre, basta hilason. Oh. Vegetarian daw siya Ate Mila. Dito sa makauna. Kung ka manok kay vegetarian ba ako? Dito ulit. Nya, Tapos kumain ng isda. niahat na lang ko kaog isda oy kay wa may vegetable gihatag yun ako. Wala man vegetable. Wala man vegetable di kaon lang kog isda, napugos ko. Ito sabon. Ano kailangan mo? Kato. Sino? Si Kuan to. Si pangalan na to. Si pangalan mo daw. Jimo. Come on, Jimo, come on. Ikaw kayo sali. Maubos na lang yung sa inyo. Maubos ng salad. Nitawa sa niya, nitawa. Bigyan mo mga sa... Kini mo na mong mayorduma. Mayorduma sa kasaba ba? Kanang sabaan sa kusina. Kisay sabaan yung duha. Great, allowed ka, Great. Sige na. Yeah. Ngano wala mo nang huwag kamugay taon. Nga vegetarian ba ya taon ko. Kinsa daw sa baan yung duhay, taas yung kamot. Mujid! Sinong pinaka-serious? Come here please, my... Uy! Bakit ka naka-sweatshirt, Doy? Malamig daw. Sabi ko ngayon, kaluluwa ko, lumipat ng ibang bansa. Uy, lamig kay pagkaluto ang chicken. Hindi, Jay. Oh my God. I'm talking ba? Puro. If ever may liog-liog, if bukog-bukog, what is the sulbig? Sulbut, sulb.
You catch Jimo ah. You catch Jimo to kameras may liog. Yeah. When this bones of the fish coming here, Yeah. the cat will just scratch it. You have to get a Scratch ba kamot-kumot. Kumot-kumot, dili ang kumot, ang kamot ikumot. Banisa dandahan ni buro pugagway paniud to. Naghina-hina lang ko ma. Nya, Kala. wa jud siya ni kaog isda, ni ka manok ra gid iya. Ikaw ko isda ay buang. Hala ka susya ka dato na mo. Mga kapubir dato kayo video amo sudan isda. Si Brim. Si Brim Dai. yan, di ba? Day. Unsa in English isda? Fish. Ay di di. Ha fish ba? Ay di di kalimut ko. Sudan ba unsa in English sudan? Bayan ka mo. Bayan? Diba? Huwag mo na Inglesin na. Ulam daw. Mahirap pong magsalita tay. Bayan. Ha? Bayan. Bayan sinilangan. Sinilangan. Ana dana. Ayan na lang English. Ako mahirap. Mahirap mo po bayang. Bayan. Yan mo lagyan mo ng manok. Le, kuha ka manok. Mga kapubri ang among sudan. Dalawa ni Gracia, oh. Manok. Ang isda mo na saan? Nami kinilaw. Tanang isda. Kining isda. Kining isda. Saan ka ba maghanap ng isdang ulam mo? Kining isda ang giluto ni sa charcoal. Giuling ba giuling English sa charcoal uling. Giluto. Bahalag po bre basta hilason tanamo sud ano. Oh, manok. Tilapia, Tilapia. bangos, chiri. Ingani mi every Friday. Enjoy life ba? Every Friday, Kay Kahit life wala man is kami pera. sige life lang. is too short, so short is to life. Mga unta mga kapobre ya, kasi gigutom dia punit la mo. Di na ko kay way may vegetable, vegetarian ba ya kung nya nakaon na ko. dito lang, gusto mo munggo? Ha? Munggo? Di na lang uy. Ako rin magmunggo. Maor man gihatag nila nako kani salad. Jo, lingkod jo, mauwaw ko nimo jo da. Nahiya ako sa iyo. Lingkod kay tapos na ko kumain, nag-diet ako. Hindi mabing lagay ko yung buto. Hindi. Mga kapobre. Ayon si Mila, Mila yan na. Yan ang pinakamaingay sa kusina. Una pa may upuan diri, oh. Nya. Niya to si Lorna turay. Sige singgit sa kusina bakat na. Halika na sila, Julio. Yan si Nimpa. Ano yan? Anong salita mo Nimpa? Tagalog. Pure yan, pure. Batangas. Ala eh. Yung mga alae. Alae, balayae. Insyalan man gudi ay tuhi. So mga kapubri, diri na lang may kutob kay mapatyan ako sa ni Nicole sa Team Journey, mamatay na ko ani. Madukol-dukol. So salamat mga kapubri. Kinsa to mga pubri diyan wala pa taong ka-subscribe na ko, subscribe na taong mas pubri ay. Ay, but mayabot na akong giluto. Bye-bye.